Amen. No, maayo gid ang Ginoo. Sa unsa ang pinahon, sa unsa ang atong sitwasyon, makaingon gyapon ta nga maayo ang Ginoo. Kay tinud na imo magid siya. Maayo ang atong buhi nga Dios. Amen. Okay, so Wednesday, no, atong prayer meeting. Anita diri mga alam po na to para sa atong simbahan, para sa ato ang kaning tagsa sa kapalibalay, atong mga pag-ampo para nini nga dapit ug sa atong nasod ug atong mga personal nga mga pag-ampo atong dunganan ug tabangan every Wednesday. Anita diri every Wednesday para sa ato ang prayer meeting. Ayun, murag kulang pa man ang Wednesday, dungagan pa nato ng isa ka prayer nga kuan na kay para kuan basin Sabado mag-prayer na putag Sabado. Kulang ra ang isa. No? Nagtawa na si Pastora. Anyways, ato lang ang dugang announcements. Okay, so palain ta sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Atong abrihan ang atong mga Bibles. Mga Buhat, Kapitulo 20, versikulo 17 ngadto sa 24. Acts, chapter 20, verses 17 to 24. Sige, atong basahon. Klaro na ba? Samtang dito si Pablo sa Mileto, nagpasugo siya ngadto sa Efeso nga paadtuon kaniya ang mga kadakuan sa iglesia. Pagabot nila, miingon si Pablo kanila, naibalo kamo kung unsa ang akong pagkinabuhi samtang uban pa ako kaninyo. Sukad gayud sa akong pagabot dinhi sa probinsya sa Asya, nagalagad ako sa Ginoo nga may pagpaubos o inubanan sa luha. Dagang kalisod ang akong giantos tungod sa dautan nga mga plano sa mga Hudyo nga nagkontra kanako. Naibaluan ninyo nga sa walay lipod-lipod, gisulti ko kaninyo ang mga butang nga alang sa inyong kaayuhan. Ako kining gipangtudlo sa publiko ug diha sa inyong mga balay. Gipaimangnuan ko ang mga Hudyo ug ang mga dili Hudyo nga kinahanglan maginulsol sila ug mobalik sa Dios ug motuo sa atong Ginoong Hesus. Karon paminaw kamo. Moadto ako sa Jerusalem tungod kay mao kini ang sugo sa Espiritu Santo kanako. Wala ako mahibalo kung unsa ang mahitabo kanako didto. Ang ako lamang nahibaluan nga sa bisan asa nga syudad nga akong adtuan, ang Espiritu Santo nagpahimangno kanako nga ang prisuhan ug ang paglutos nagpaabot kanako. Apan bisan unsang mahitabo kanako, dili ko igsapayan, basta mahuman ko lamang ang buluhaton nga gihatag kanako ni Ginoong Hesus. Nga mao ang pagwali sa maayong balita, mahitungod sa grasya sa Dios. Magampot ta. Labing gamanan na Dios nini nga kabuntagon amo ikaw ang gipasalamatan. Lord, amo kang gisimba, amo kang gituboy diri nga dapit Ginoo kay tinud nanay ikaw ang among Dios. Ug nini nga kabuntagon Ginoo, salamat sa imong balaang presensya. Lord, nga nagkikauban ka namo karong kabuntagon. Lord, sa among pagpamati sa imong pulong karong kabuntagon. Salamat sa imong balaang espiritu nga mo'y magtudlo ka namo sa tanang kamatuoran. Abriya nga mo makasing-kasing ang among una-una Ginoo. Nga among masabtan Ginoo ang imong gusto ipaabot ka namo nini nga kabuntagon. Salamat Ginoo, himuha lamang akong tigpamaba nga ang matag pulong nga muguas akong baba kini nagagikanda kanimo. Ikaw among tugyanan nining tanan kay wala kami mabuhat kung wala ikaw. Imo ang tanang duhimaya sa ngalan ni Hesus. Amen. No, sa atong nilabay nga Domingo, kinsa na kainumdum sa mensahe sa Dios nga gipaabot ka nato. Okay, review. Wala tayo eskwelahan dyan. Kinsa makainomdum? Yo, wala na kainomdum. Ha? Ha? Kinsa may nagwali? Last. No, kung sila kamalo, kinsa nagwali? Ay, pastora, na ito day? Saan ito ang mensahe about? Lumba sa dagan? Okay, lumba sa dagan sa kinabuhi. Isa pa? Ha? Lumba sa pagpangalagad? Isa pa? Sentro kita sa Ginoo. Sentro sa Ginoo. Tawag kita sa Ginoo. Mugawas. Mugawas asa? Gawas dili kay magkaringin sa four corners. Okay. No? So, di ba? Ganito, run the real race. Diba? Run the real race.
dagano na to ang tinuod nga lumbas kinabuhi. Okay, ngon dito ito example ni pastor ha. Dili ta magdagan sa treadmill. Di ba? Treadmill man to kanila mag-exercise na adto sila sa gym, split track machine dito. Dagan, pero gadagan sila, pero gapundor ha. Walay movement ba? Walay pag-uswag. Ay naram sa treadmill. Okay? So ang mensahe ato sa Ginoo kanato nga mong gawas kita. Og modagan kita sa tinuod nga lumbas kinabuhi. Nga ang tinuod nga lumbas kinabuhi, no? Naa sa gawas sa simbahan. Amen. Munang run the real race. No, nga atong lumba sa dagan sa kinabuhi, no? Wala naga no, dili nakutob dili sa atong simbahan apan naa didto sa gawas. No, kanang treadmill, maayo man ang treadmill kay para ta ma-exercise, para ta mabansay. No? Apan ang purpose sa pagbansay na nila is para gid dito sa real life, para gid dito sa gawas. No? So gingon dito nga, run the real race. Ayaw pabilin dito sa treadmill kay naala kita, paninton lang kita, naatang ibang kwan, pero walay pag-uswag. Walay nabitaw kwan, kindili naagi dito sa gawas. So karon kabuntagon, ato nang padayonon. No? Atong minsay karon kabuntagon, naguluhan, pagtapos sa lumba, uban ang katuyuan. No? Kung naka sa treadmill, no? Pag humana ang iyong kapuyan na ka, pwede rin mo palungon ng machine, naog na rin ka. Kuha na kasi yung bag, kung sa bagay, kuha ka ng imong tawel dito, na humana, uli na rin ka. Apan kung mudagan kita sa tinuod nga lumbas kinabuhi, no, dili kay basa-basa lang nga, dili na ko to, purag kapoy naman, undang na dayon. So, sa lumbas kinabuhi, kinahanglan ang paglahutay. No? Paglahutay gyud. No? So, next slide eh. Gingon dira nga sa lumba sa kinabuhi isip usa ka Kristiyanon, kinahanglan nga dagano nato kini nga naay focus. No nga pagdagan nato dili ta maglingi sa wala o sa tuo kun dili, no, focus na dito sa utlanan. Nga diha sa pagkamatinud-anon aron kita makalahutay dayon naatay tumong og tinguha sa atong pagdagan. Numuni ang Kristohanon nga lumba sa kinabuhi na kinahanglan og focus. Naagitay unsa atong gusto maabot. Naatay pagkamatinud-anon aron kita makalahutay og ang atong tumong mao ang tumong ni Kristo. Sama sa giingon ni Pablo sa atong gibasa ganiha, ang iyang tumong no nga matapos niya ang lumba sa kinabuhi, ang misyon nga gihatag sa iya sa Ginoo. So pinakauna nga punto, aron kita makatapos nining lumbas kinabuhi nga nay katuyuan, kinahanglan nga ang atong mga kinabuhi usa ka kinabuhi nga gitugyan ngadto sa misyon ni Kristo. So ang atong pagdagan sa lumbas kinabuhi na ay pagtugyan ngadto sa Ginoo. Kung atong mabasa, no? Sa katong sa Acts chapter 20 verse 24, no, iyang gisaysay dito nga kabalo mo kung sa kung nagyan. Niyon niya sa ngadto sa mga kadaguan sa iglesia. Nasayod mo kung sa akong mga giagyan. Nga gani, wanto ko, ani nga dapit, wala ko nasayod unsa ang akong mahitabo nga nako dito. Apan usar ang gipadayan sa iya sa Espiritu Santo. Bisan asa ka padulong. No? Paglutos o prisuhan ang nagahulat kanimo. No, kita ta sa kasing-kasing ni Pablo, no? Kabalo siya, wa siya kabalo unsa nasa unahan, pero gipadayon na siya sa Espiritu Santo nga bisan sa iyang padulgan, no? Paglutos o prisuhan ang nagahulat kaniya. Apan unsa iyang tubag? Apan bisan unsang may tabo kanako, dili ko igsapayan. Basta mahuman ko lamang ang bulaton nga gihatag kanako ni Ginoong Hesukristo. No? Kung mabantayan bitaw nato ang kinabuhi ni Pablo
usa ka kinabuhi nga gituis gid sa Ginoo. Apan ang pagtuis sa Ginoo dili man na siya nga against sa katuyuan or against sa gusto ni Pablo. Na-encounter niya ang Ginoo o gitagaan sa Ginoo o kanang buluhaton. Ngum ning ngundali. Nga matapos ko lamang ang buluhaton nga gihatag kanako og ang Kristo. Apan ang kasing-kasing ni Pablo, no, nasayra niya nga kailangan niya itugyan yung kinabuhi ngadto sa Ginoo. Busa na kaingon bitaw sa dili ko isapayan. Kaya naman si Pablo ang iyang kinabuhi iyaan namang gitugyan para sa katuyuan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kung basahon dito nato ang kaagi ni Pablo unsa iyang nagian, sugod sa iyang sugod atong nakaplagan niya ang Ginoo. Hangtod nga natapos niya ang dagan sa iyang lumbas kinabuhi, no? Grabe nga mga pagsulay, grabe nga mga kasakit iyang giagian. Apan mo gani nganong nakalahutay sa tungod kay iyaan ang gitugyan ang iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Busa miingon sa dili ko igsapayan. Sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo, sa atong pagdagan sa lumbas kinabuhi, no? Ato na bang natugyan ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo? Sama sa pagpanugyan ni Pablo. Iya ang gitugyan niyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Munang niingon siya nga, anak ka siya nga, dili ko isapayan. Wala ko nasayod ngadto sa unahan. Apan ang pagpadayag sa Espiritu Santo kanako nga sa akong padulngan duwaray gaulat. No? Paglutos og prisuhan. Apan ningon si Pablo, dili ko isapayan. But pasabot igsuon, ang iyang kinabuhi, dili na iya. Kung atong basahon, Galatians chapter 2 verse 20, mingon, si Pablo gyapon ningon na, mingon siya, namatay ako kauban ni Kristo sa krus, dili na ako nagkinabuhi karon, kundili si Kristo na ang nagakinabuhi kanako. No? So, iyang kinabuhi, iyaan na yung gitugyan ngadto sa Ginoo. Kung kabalo mangitaon sa ang kinabuhi ni Pablo, no, Saulo, sa wala pa niya nahibalag ang Ginoo. Grabe siya kadasig. Ay ang kadasig para sa iyaang relihiyon. Judaism ni siya, di ba? No? Isa dili ni mao. Dili ni mao. Busa akong buhaton, ako ni silang pagalutuson. Kaya naman, kuan man siya, parisiyo man siya. Kabalo siya sa balaod. Kabalo siya sa kanang 5 books na Old Testament, yan ang memorize. Inana yung kadasig. Apan yung kadasig, no? Wala na iyon sa unsa ang sakto. So, unsay nahitabo dito ni Pablo, nangluto siya og mga Kristohanon kay nasayod siya sa iyang hunahuna ba? Sa iyang hunahuna, mao kani ang sakto. Og daghang panahon sa atong kinabuhi nga atong giburugan unsa sa atong hunahuna ang sakto. Tinuod. Di ba? So muna nagpadayon ta dito. Apan sa panahon nga nahibalag nato ang Ginoo. Sama sa pagkahitabo ni Pablo, no, nausab ang atong mahuna-huna ug atong gitugyan atong mga kinabuhi sa Ginoo. Apan sa atong pagpadayon sa dagan sa lumbas kinabuhi, lahi na pagpanugyan ang atong kikinahanglan. Nga pagpanugyan nga para na gyud sa Ginoo ang atong mga kinabuhi. Mao ni ang nasabtan ni Pablo. Nasabtan ni Pablo nga iyang kinabuhi, no, dili na iya kundi para kang Kristo. Una-unahon bitaw nimo unsa ang gitalikdan ni Pablo para sundon si Jesus. Gitalikdan niya ang tanan. Unsa kadako ang iyang kung lang estado bitaw sa kinabuhi taas kay parang kumbaga elite ni siya sa iyang lugar, sa iyang dapit. Dato gurugin ni siya. Maalamon. Na dakong katungdanan. Ilado. Apan niyang gitalikdan ang tanan para lamang diha pagsunod diha kang Kristo. O pagtuman sa katuyuan kung diin siya gitawag sa Ginoo.
gitalikdan na tanan ni Pablo. Pero kung ato itong basahon, no, kung subayo na to yung mga nahisulat, katong tanan, giisip niya nga, kana bitong, I count it all loss. Kawang to tanan. Kung dili lang lako, mailhan diha si Kristo. So muna ang gitalik na ni Pablo, kay nasayod siya ngayang kinabuhi para diha sa Ginoo. Busa nakaingon sa dili ko igsapayan. Wala ko kabalungan tusunahan, apan gipadayag sa ako sa Espiritu Santo, nga mao kani ang akong kanabitong mahitabo ka na ko. Prisuhan, pagpanglutos, gani kamatayon. Apan ningon sa dili ko igsapayan, kay nasayod siya, nasabtan niya ngayong kinabuhi para diha sa Ginoo. Munang pag-abot sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 21, miingon bitaw siya nga, alang kanako ang akong kinabuhi, alang gayud kang Kristo. O kung mamatay man ako, may kapuslanan gihapon, kay makigkauban na ako kaniya. Muna itong makita bitaw ka ng mga kanang naabitaw yung mga patay. Mo kinigil kasagara ginabutang sa mga kanabitang sa lungon. Philippians 1:21. For to me to live is Christ and to die is gain. Apan kanusa ra naingon ni Pablo kaninga bersikulo. Nga alang kanako no. Ang mabuhi para kang Kristo ang kamatayon ginansa. Kanusa na niya naingon sa dihang nasayod siya ngayang kinabuhi, dili iyaha, kundi para kang Kristo. Munang bisan unsa ang nagian, kung tanawon dito nato kung unsa ang giagian ni Pablo. Yo, makaingon ta ba nga? Giyon sa kato niya paglahutay. Grabe ang pagpanlutos, gilatos na siya, na priso, no? Kagutom, no? Naagi pa siya ang barkong iyang gisakyan na nalunod pa yun. Nasadsad pa sila sa usa ka isla. Napakan pag sagahalas, apan wala siya namatay. Giyon sa tunya tanan paglahutay. Kay giisip niya ang iyang kaugalingon, dili na iya kung dili sa Ginoo. Muna nakalahutay si Pablo. Sige kung panahon bitaw nga kaya itong naata sa mga kalisod, naata sa mga problema sa atong mga kinabuhi, makapangutan na ba ganita? Tinood? Mapangutan na ba ta, Lord? Gano'n naman eh. Baka yun pa kanusaan ni Kutob, Lord? Apa si Pablo, mo kato ang iyang nahiaguman. Gikan sa sinugdan sa iyang pagsunod nga to sa Ginoo, no? Gibato na siya. Apan iya kining nalahutay tungod kay giisip niya ngayon kinabuhi dili na iya nanugyan na siya diha sa Ginoo. Sa atong pagsunod sa Ginoo dili mo basta-basta pagsunod. Sa atong paggawas gikan sa treadmill ngadto sa tinuod nga lumba sa kinabuhi kinahanglan pagpagnugyan nato diha sa Ginoo. Kaya ang pagsunod diha sa Ginoo dili man sayon. Amen. Ang pagsunod diha sa Ginoo kay dili man sayon. Wala nagsaad ang Ginoo nga sa diyang musunod ta diha kaniya okay na ang tanan. Mayon paganisan ni ining kalibutan na makasinati ka mo nagkalain-lain nga mga pagsulay. Amen. Apan mingon sa abat ayaw kamo og kaguol. Pagkalipay kamo kay gidaog ko na ang kalibutan. No? So ang atong pagsunod diha sa Ginoo munang giingon bitaw nga pagpanugyan nato diha sa Ginoo kay ngano man ato nang no dili na kita ang magkinabuhi kundi ang Dios na si Kristo pinaagi sa atong mga kinabuhi. Lucas kapitulo 9 bersikulo 23 mingon dira unya mingon si Jesus sa tanan kung may tao nga mobuot nga musunod kanako dili niya palabihon ang iyang kaugalingon kun dili musunod siya kanako adlaw-adlaw bisan pa kung kamatayon ang iyang dangatan. Si Pablo nakalahutay
Bisan pa kamatayon eh dangatan kay ano man lingon sa di ko igsapayan. Kay ano man ang iyang kinabuhi no iyaan ang gisurrender ngadto sa Ginoo para sa katuyuan kun diin sa gitawag sa Ginoo. Gitawag man sa Ginoo nga ikaw maga testimonya sa unsa ang grasya sa Ginoo. Pinaagi kang Kristo. Naa siya focus ba? No? Nining kinabuhi kung wala tay focus, makasugod taga sa usa ka butang, dayon moabot ang laay, diyan na nato na. Dali na punta. Apan si Pablo naaman siya focus. Ngayon siya dili ko igsapayan. Basta lang kay akong mahuman ang sugo sa Ginoo alang kanako. Nasa focus, iyang focus nga matuman niya ang katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi. Amen. Unsaon nato paglahutay nining lumbas kinabuhi? No, kung naatay sense of purpose o naatay focus sa purpose nga gihatag sa ato sa Ginoo. Aron kita makadagan sa lumbas kinabuhi, natay focus. Manang Hebrews chapter 12, di ba? Gingon dito, let us fix our eyes on Jesus. Atong ipunting ang atong mata, diha kang Ginoong Hesus, nga maoy sinugdanan, o kahingpitan sa atong pagtuo. Kay kumuabot ng mga tungason nga bahin sa atong mga kinabuhi. No? Hinahinay nagtungas. No? Tungas na punta ko rin, di ba? Kasagara, no? Ha? July nga bulan, tungason lagi kay karon Lord. Pero unsa man nato para kita makalahutay, tan-aw lang gid nato ang naa dito sa utlanan. Kung unsa ang gisaad nato sa Ginoo. No? Manugyan kita sa atong mga kinabuhi kay sa atong pagsunod sa Ginoo wala siya nagsaad og sayon nga kinabuhi apan nagsaad siya nga siya makikauban. Amen. Si Pablo nanugyan siya kinabuhi, dili ko igsapayan. Kaya naman nasayod siya ngayong kinabuhi para diya sa Ginoo. No? So atong nauna-un nga sama sa usa ka sundalo diya sa gubat, si Pablo wala niya ginahuna ang iyang kaugalingon nga kaharuhay. Apan iya ang giprioridad ang unsa ang kasuguan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Amen. No natay mission da igsoon. Naay katuyuan ng Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ug usa sa katuyuan na mahimutang kahayag sa tanang tawo nakapalibot kanato. Usa sa kasuguan sa Ginoo kanato kanang yung general niya nga tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi nga mahimo kitang magsangyaw sa iyang mga balita. Dili siya komportable. Apan kung magpibili lang tang komportable, na pabili lang kita sa treadmill. Kaya anytime nga gusto ta mohunong, pwede na to palungon ng machine ug makapahulay din ta. Apan sa tinuod sa lumbas kinabuhi, dili ta pwede nga adiri ko gutom niya mo balik pa man kaasa kagikan. Kinahanglan kita mo lahutay. No? Kinahanglan nga i-focus nato atong mga nauna ang atong mga kinabuhi sa tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Ang kita makalahutay. Niining lumbas kinabuhi. Kailangan ta focus. Wala manggutta sa market bitaw or sa kanang taong mall. Baklay-baklay sa maligit sa wala o sa tuo. Di ba? Naman ta sa lumba sa kinabuhi. Kinahanglan nato manugyan itugyan nato mga kinabuhi ngadto sa Ginoo ug ato kini kinabuhi para diya kaniya. Acts chapter 22 atong basahon. No? No sama kang Pablo. Ambutan na ko diya kana. Dito sa Damascus may usa ka tawo nga gihanlag si Ananias. Gihinubay ni Pablo unsa nahitabo kaniya. Sa diyang siya nahikaplagan niya ang Ginoo. Dingon din niya, kini matinumanon gayud sa atong kasuguan og tinawod sa tanang Hudyo nga nagapuyo dito. Miadto sa kanako og mingon, igsoon makakita ka na. Kay gisugo sa Ginoo si Ananias. Ananias naa niini nga balay naa si Saulo. Agtuas siya dito og ampuy siya aron siya makakita. Nagduha-duha pagani si Ananias. Ha? Moadto ko dito kana si Saulo, ilado man si Saulo nga tagalutos og mga Kristohanon, mamatay na siguro pag kumagto ko dito.
Apan tungod kay ingon ang isugo ang Ginoo kaniya si Ananias misanong. Og didto giampuan niya si Pablo, si Saulo pa atong time, giampuan og nakita sa pagbalik. Og sama sa mga karabitang kaliskis, natangtang siyang mataw siya nakita pag-usab. Og diha mibalik ang akong pananaw og nakita ko si Ananias. Miingon siya kanako, gipili ka sa Dios sa atong mga katigulangan aron mahimaluan mo ang iyang kabubuton ug aron makita mo ang matarong nga sulugoon ug madunggan mo ang iyang tingog. Kay isulti mo sa tanan ang imong nakita ug nadungog. Muni ang gikuptan ni Pablo. Nahibalag niya ang Ginoo dito sa dalan ngadto sa Damascus. Padulungon ta siya dito pagpanlutos ng mga Kristohanon. Dito nakita niya ang dakong kahayag nga natagak sa kabayo nga iyang gisakyan. Og nadungog niya ang tingog sa Ginoo, miingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Apan ang tanang tao nakapalibot kaniya, wala kadungog. Sarang nakadungog sa tingog sa Ginoo. Kay siya ang gitawag sa Ginoo, gipili sa Ginoo para sa katuyuan. Unsa katuyuan? Muni ang gikuptan. Isulti mo sa tanan ang imong nakita ug ang imong nadungog. Muni ang gikuptan. Hangtod nga natapos niya ang iyang dagan sa lumbas kinabuhi, mura gid ang tumong. Nga maisulti niya ang tanan nga iyang nakita ug iyang nadungog. Nga iya ang masulti unsa ang grasya sa Dios. Amen? Grasya man ni. Ang ayan ba, pangutanon ta mo, ang ayan ba si Saulo? Nga pagagamiton sa Ginoo alang sa iyang kahinayaan. Ang ayan ba si Saulo nga magsangyaw sa maayong balita, mahitungod sa grasya sa Ginoo? Ang ayan ba dili? Sa tawanon nga mga pangunauna, dili. Nga naman, nanglutos mamanggani siya og mga Kristohanon. Apan mo ning ginatawag nato ang grasya. Dili siya ngayon, dili siya takos, apan siya ang gipili sa Ginoo. Ug mo sa sama ka nato, dili man kita ngayon, dili man kita takos sa gugma sa Ginoo, apan iya atang gigugma. Gipakita niya ang grasya nga kanato, pinaagi siyang anak na si Jesucristo. Ug mo kat kaniya ang ato ang imantala ngadto sa uban. Amen. Mo man atong lumba isuon. Ang atong lumbas kinabuhi mao ang pagbantala sa grasya sa Dios ngadto sa uban. Ako musturya lang gid ko ninyo, dili gid kay kumaayo nga nang kana bitaw magtug dalan-dalan, tinuod na siya. Dili ko maayo nang magtug dalan may magsangyaw sa mga balita sa Ginoo. Tagai ko kanang nagtipok na daan, pasangyaw ako. Okay kikuan na. Pero kana bitong nung agto gid bitaw dito, nagtipok diha. Kato bitong istorya bitaw ni pastor ana siya bitaw nimo. Nga nagsugod mi agto mi diha akmak. Una namong giagian. Nay usa ka lalaki, piguang na mga 50s or 60s na siguro to. Dako nga lalaki. Ana din si pastor. Unsa man? Go kana. Ana gid ko niya nga. Ayaw lang sa. Dili komportable. Dili lalim. Dili sayon. Apan mo kaniyang tawag sa Ginoo kanato. Ang gikinahanglan lang sa Ginoo is kita mo sanong obedient nga ngadto da kaniya. Galabyan na to namo tong lalaki pero kani tayo mong kasing-kasing bitaw marapog ang nasubo. Kaya naman kada bitong nganong labyan na ako. No? Nganta ng tao gikinahanglan man sa Ginoo. Nganong mupili man ko kinsa akong sangyawan. Nga gani ako wala ko labi sa grasya sa Ginoo. Amen. No? So mo ni ang atong tawag mga igsuon, mo ni ang tinuod nga dagan sa lumbas kinabuhi. Og si Pablo, no? Nahimo siyang focus niini nga tawag sa Dios siyang kinabuhi. Mubod na atong gikinahanglan. Nga atong mga kinabuhi, atong itugyan diha para sa katuyuan sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Natay focus. Natay tumong nga mabuhat nato ang kasuguan sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ang tumong sa Dios sa atong mga kinabuhi. Amen? Aron kita makadagan, makalahutay, matapos nato ning lumbas kinabuhi, kay natay katuyuan. Number 2,
Kadua. No? Kani nga lumba sa kinabuhi, no? Usa ka lumba nga mahuman, dili lang kay masugdan. Amen? Ang gusto sa Ginoo, no? Sa dihang nagsugod tag pagpangalaga sa Ginoo, ang gusto sa Ginoo kita tanan manglahutay. Amen? Muli tumong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung atong basahon, no, sa Acts chapter 20 gyapon, sama sa giingon ni Pablo, mingon gyud siya, apan bisan unsa may tabo kanako, mingon siya dili ko igsapayan. Kaya nga naman, nasayod siya kung unsa ang niya ang tumong. Di na igsapayan yung kinabuhi, kaya na ning gitlugyan niya to sa Ginoo. Dahil ngingon din siya, basta mahuman ko lamang ang buluhaton. Naagid sa unahuna ni Pablo nga humanon gud niya ang tawag sa Dios ay ang kinabuhi. Amen? Sa atong pagpangalagad, pagsunod diha sa Ginoo, ang atong tumong nga aato ning humanon. Amen. Wala naman tayo basta-basta lang ni apel bitaw. Pare atong college po, apel mig fund run. Pag apel mig fund run, dahil pag human, pag abot dito sa unahan ng hunong, sakay mig jeep na yun, para maabot ni dito sa finish line. Fun run na dito. Dagan lang gid nga kanang lingaw-lingaw lang ba? Uban-uban lang may sa kay requirement man sa ka subject sa appeal. Pero ang atong dagan sa lumbas kinabuhi ni appeal ta kay nasabtan nato ang tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Numuni ang naitabo kang Pablo mingon siya nga no basta mahuman ko lamang ang bulaton nga gihatag kanako ni Ginoong Jesucristo. So atong daganon kining lumbas kinabuhi nga ang atong unahuna nga ato ning humanon ngadto sa utlanan. Amen. Ato bitong mga miagi nga Domingo ang mensahe kanato nga dagan sa lumbas kinabuhi. Naagit ta sa lumbas kinabuhi. No kani nga lumbas kinabuhi, no? Dili ni sa kana bitong sprint nga paunanay. Kani nga lumbas kinabuhi, dili ni sa kana bitong papaspasay kinsay una mahuman. Kung dili kining lumbas kinabuhi, no? Palahutayay. Amen. Palahutayay ni sa. Ang atong tumong nga kita mo lahutay ni ining lumbas kinabuhi. Dili man importante kung unsa ka paspas sa atong pagsugod. Kung dili unsa kita ka matinud-anon aron kita makahuman niini. Amen ba? Kani lumbas kinabuhi nga atong gidaganan, no? Kung kinsa ang makalahutay, maoy makadawat sa ganti. Busa gikinahanglan og pagka matinud-anon ngana diha sa Ginoo. Munang kinahanglan mahimot ang faithful ngadto sa Ginoo nga tinud-anay mo abot ang mga tungason nga bahin sa atong kinabuhi. Amen. Moabot man gyud. Nay mga kayon sa itong kinabuhi na nakaagi na tag mga tungason nga dalan sa itong kinabuhi. Salamat kay nakalatas na dito. Dulog na po. Dahil uabot na po ang tungas. Apan ang gikinanglan nato nga mahimutang matinud-anon ngadto sa Ginoo. Nga kita mo lahutay. Amen. Unsaon man nato para kita makalahutay. Sabi mangutana ta sumatag usa. Sa imong kagulihon, unsaon man ako, Lord, para ako makalahutay. Kay tinudanay mo kita sa mga lisod nga mga dalan. Tinudanay mo kita sa mga tungason nga mga parte sa atong mga kinabuhi. Tinudanay nga mo kita sa kalisod, mga babag, mo kita sa mga pagsulay sa kinabuhi. Unsaon man ako, Ginoo aron ako makalahutay. 2 Timothy chapter 4 verse 7 to 8. Gibuhat ko kutob sa akong mahimo ang pakiglumba ug nahuman ko na kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Mingon na ni sa Apostol Pablo. Giingon siya nga, gibuhat ko kutob sa akong mahimo ang pakiglumba. So naagi effort on his part. Naagit sa ikaw galingon niya nga, kanagitatang desisyon nga ako gining buhaton. Gibuhat niya kutob siyang mahimo. Amen. Sa atong pagsunod diya sa Ginoo, buhaton nato kutob sa atong mahimo.
O kung asa kutob ang atong kusog. Okay? Kung asa kutob ang atong kusog, diha sad mo sulod ang grasya sa Ginoo. Ang gikinahanglan bitaw para masinati nato ang grasya sa Ginoo, obedience sa Ginoo. Asa kutob mo yutag dirigid kutob akong kusog Ginoo. Apan mo padayon ko pagpangalagad sa Ginoo. Mo padayon ko pagsulod diha kanimo, ang grasya dayon sa Ginoo may masulod. Ang grasya sa Ginoo dili na bitaw nimo hulaton nga Lord, tabang kinahanglan ka mo padayon, kailangan ka mo lahutay. Kutob sa imong mahimo. Iyon ni Pablo, no? Giampingan ko ang akong pagtuo, ampingi ang imong pagtuo. Unsa may pamaagi nga atong ampingan ni atong pagtuo, atong amumahon. Dili nato itugot nga mapalong ang kalayo sa Espiritu Santo sa atong sulod. Mga yuta sa Ginoo sa kadasig sa matag adlaw tinunay. Amen. Mubati bitag kaluya. Lord, tagay ko sa kadasig. Ikaw mismo at timana ang kalayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw itugot nga mapalong. No? Dahil sige ingon ni Pablo, o karon may gitagana ang Dios kanako nga ganti sa pagkamatarong nga iyang ihatag kanako sa adlaw nga siya maghukom sa tanan. Wala naglantaw si Pablo kung unsa ang kalisod sa dalan niya giagyan. Ang iyang gilantaw unsa ang iyang madawat sa Dios nga ganti sa dihang siya mobalik. Mula bitaw ingon sa pusod Pablo, nasayod ka mo kung unsa ako mga giagian, unsa ang ako mga paghilak, unsa kalisod akong giagian, no? Nga gani ingon ang Espiritu Santo kanako nga ang gahulat kanako sa akong padulngan, prisuhan o paglutos kamatayon. Apan niingon si Apostol Pablo, apan dili ko igsapayan. Basta mahuman ko lang ang lumba nga gitaganda sa Ginoo. Kaya naman, wala sa naglantaw sa unsa ang kalisod ang dalan, unsa ang mga babag, unsa ang mga problema, apan iyang gilantaw ang unsa ang ganti nga giandam sa Ginoo para kaniya. Muna nakalahutay si Pablo. Wala siya naglantaw sa kawadon, wala siya naglantaw sa problema, wala siya naglantaw sa mga babag, sa mga kalisdanan ngayang natubang, apan galantaw siya iyang gihandom unsa ang ganti sa Dios nga giandam para kaniya. Amen. Dili nato ikabaylo sa mga butang ni kalibutana unsa ang giandam sa Dios para kanato. Nga gani mingon siya, walay una-una nga nakauna-una, walay mata nga nakakita, no? Sa mga butang nga giandam sa Ginoo para kanila nga nahigugma diha kaniya. Amen. Walay butang. Busa, no? Para kita makalahutay kinahanglan ang atong mga nahuna na isentro sa mga kanitong giandam sa Ginoo para kanato, eternal nga mga panalangin nga giandam sa Ginoo nga ri kanato. Aron kita makalahutay. Kung lisod naman gani karon, unsa na lang ka ang ato sa unahan. Kay gitagana deklara naman sa pulong sa Ginoo nga magkagrabe ang gangit-ngit. Apan kung dili ta mo sidlak daan karon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dili ta daan magdilaab karon sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga ang atong nasinatian karon gamay pa ni nga mga kangit-ngit, gamay pa ning kalisod, unsa na lang ka ngadto sa unahan. No. Busa mo ni ang kasing-kasing ni Pablo. Naglantaw siya ngadto sa unahan. Naglantaw siya unsa ang giandam sa Dios para kaniya. Basahan na ito in Hebrews chapter 11 verse 13 to 16. Kung ato ning basahon, tana siya. Kani nagisgot sa mga kanitong nauna nga mga Kristohanon. Nauna nga mga alagad sa Ginoo nga naghandom sa unsa ang giandam sa Ginoo kanila. Apan atong basahon.
Kining tanang mga tao nga matay nga may pagtuo, wala nila madawat ang gisaad sa Dios sa dihang buhi pa sila. Nangamatay sila nga naghandom sa unsa ang mga saad sa Ginoo silang kinabuhi. Kaya nung taba nga, isura hangtod sa ilang kamatayon, wala nilang dawat. Apan, nganong nakalahutay sila, kay naghandom sila sa unsa ang mga gisaad sa Ginoo silang kinabuhi. No? Dingon pa ganit apan, nasiguro nila nga moabot ang adlaw, nga madawat kayod nila ang ilang gipaabot. These are the heroes of faith. Uy mo nang basahon, Hebrews chapter 11, gisgutan diya ang tanan nga mga nagatuo diya sa Ginoo, nga nakalahutay sila sa lumbas kinabuhi, nga gitagana sa Ginoo kanila. Sa diyang buhi pa sila, wala nila nadawat. Apan, bisan pa man silang kasuluran na side sila, nga ila giding madawat. Tungod sa ilang pagtuo, giangkon nila nga sila langyaw lang og dumuduong nining kalibutana. Sama kang Pablo, no, dili na nila igsapayan ilang kinabuhi. Giisip nilang ilang kinabuhi nga lumalabay rami nining kalibutana, dumuduong rami, dili may tagadiri. Muni ilang mga kasing-kasing, no? Ang mga tao nga nagasulti sa ingon nagpaila nga sila nangita sa lugar nga mahimong ila gayud. Wala nila handoma ang lugar nga ilang gigikanan, tungod kay kung gihandom pa nila, may kahigayunan sila pagbalik dito. No? Forgetting what lies behind. Di kalimtan na nila. Basta kailang nauna, muagto ko sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa kanikanako. Apan, ang ilang gibuhat, gipalabigid nila ang mas maayong nga lugar o kini wala lain kundi ang syudad nga atua gayud sa langit. Busa, wala ikaulaw sa Dios nga tawgon nila nga siya ilang Dios. Kay giandaman niya sila og usa ka syudad. Naay giandam ang Ginoo. Dili sayop nga maghandom ta sa mga butang ning kalibutan. Dili ginasayop. No? Dili sayop nga karabitaw magplano ta para sa tong kinabuhi ning kalibutan. Dili sayop nga magandam taw kaugmaon para sa atong anak ning kalibutan. Apan no, dili nato hikalimtan nga labaw nining tanan na giandam ang Dios nga kanato dito sa langit. O nga atong tinguhaon nga buhaton nato no kutob sa atong mahimo. No. Nga kita no makalahutay nining kinabuhi aron kita makasulod dito. Amen. Dili ta ma-sidetrack sa mga butang ning kalibutan. Dili ta ma-sidetrack sa problema, kalisod. Dili ta sa ma-sidetrack sa karuhay o kalipay ning kalibutan. Apan ang atong mga una-una ato lagi mahisintro diha sa pagdagan sa lumbas kinabuhi nga giandam sa Ginoo para kanato. Amen. Aron kita mo lahutay sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. No? Muni atong lauman natay paglaom. Amen. Lauman nato kung unsa ang gisaad sa Dios sa atong mga kinabuhi. Aron kita makalahutay. Mura man ang nakapalahutay sa mga Kristohanon nining higayuna. Giunsa nila no sa panahon bitaw nga na nagsugod na pagkuyanap ang Kristyanismo dahil mo ito'y pagmanahon nga pagpanglutos. Kung sige buhat sa mga Kristohanon, gipangdakop ang mga Kristohanon, gipanglutos. Apan giunsa man nila aron sila nakalahutay. Ang ilang paglaom ngadto sa langit nun nga bahandi. Amen? Nganong si Stephen, batuhon na siya. Nihangad pa man siya dito sa langit nang iyon pa siya nakita ko ang kahayag. Gibato na si Stephen ha. Apan pahangad niya dito sa langit, nakita na niya ang langit gani abri. Ug tungod niya to mas damot nga nasuko ang mga tao ug gibato siya. Kaya naman niya ang mata na ipunting sa paglaom nga giandam sa Ginoo para kaniya. Kung naglantaw siya sa mga tao nagkapalibot kaniya para batuon siya, pwede rin siya mingon ay stalin siya.
Apan wala man siya galantaw sa mga bato o sa mga tao nga buot bubato ngadto kaniya. Unsay gibuhat iyahat niya ang mata ngadto sa langit. Og nagatuo ko, no? Wala siya nakabateng sakit. Pagbato sa mga tao atong ngayon na diha dayon gikuha siya ngadto sa Ginoo. Kaya naman ang iyang paglaom naaman dito sa Dios. Amen. No, daghan ang mga Kristohanon, daghang mga tao nga nagsugod nga maayo dahil sa pagtuo. No? Daghan. Apan ang Dios nagatawag kanato nga kita mulahutay ngadto sa utlanan. Amen. Tinguha sa Ginoo nga kita mulahutay. Muna bitong isa mingon, ako makikauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Kay gusto sa Ginoo nga kita ang tanan mulahutay nining lumbas kinabuhi ngayang gihatag nga ni kanato. Dagan ang nagsugod nga maayo apan wala nakalahutay. Tungod kay na-sidetrack sila sa mga butang ning kalibutana, na-sidetrack sila sa mga kalisod ning kalibutana, na-sidetrack sila kung unsa ang mga naa ning kalibutana. Example na to si Saulo, si Haring Saul. No? Gipili siya sa Ginoo para mahimong unang hari sa Israel. Maayo ang pagsugod. Apan, na-sidetrack siya. From one disobedience to another, to another, to another, until the time nga gisalikway na siya sa Ginoo. Dili man diretso nga gisalikway siya sa Ginoo. No? Apan, sa iyaang, kanabitang, pagliko na bitaw sa unsa ang dalan nga gitagana sa Ginoo para kaniya, gisalikway siya sa Ginoo. Na may chance ang tanan. Sama kang Samson, no, na sidetrack si Samson apan sa katapusan siya kinabuhi, mingon gyud siya sa Ginoo, Ginoo ibalik kanako ang imong kusog. O kay nakita naman niya ang kagalingon. No? Nga kung wala ang Ginoo si kinabuhi, wala gyud siya mabuhat. Busa sa katapusan siya kinabuhi, mingon siya, Ginoo, ibalik kanako ang imong kusog. Ato higayon na ibalik si Ginoo yang kusog og ang katong templo nga ilang gitiguman gihugno ni Samson ug mas daghan pag siyang napatay nga Pilistiyanon atong higayon na kaysa panahon nga siya buhi pa. Apan si Saulo sa katapusan siyang kinabuhi, wala na sidetrack din siya. Iyang gilantaw naman iyang kaugalingon. So initabo kang Saulo. Dito sa panggubatan, pildido na sila. Samaran pagid siya. Ang iyang anak namatay na dito sa gubat. Unsay gibuhat? Nakita niya ang usa ka dito nga patya ko. Unsay gibuhat? Nagkuha siya og iyang kaugalingong espada, iyang gitukod sa batok. Kayuta baka to, iyang giunay siya ang kaugalingon. Tungod kay na sidetrack siya. Wala sa ka tapos sa lumba sa kinabuhi nga itagana sa Ginoo na kaniya. Mga igsoon ko, dili importante kung unsa ka maayo atong pagsugod. No? Dili gid importante unsa ka maayo atong pagsugod. Ang importante kung unsa kita matinud-anon nga nitapos sa lumba sa kinabuhi. Kay sa dagan sa atong lumba sa kinabuhi, no? Magagma ta. Madakin asta. No? Naay mga higayon nga gani mo mutipas pata sa dalan nga gitagana sa Ginoo nga kanato. Pero ang importante kung unsa nato no pagtapos ang lumba sa kinabuhi nga kita matinud-anon ngadto sa katapusan sa lumba sa kinabuhi nato. Amen. Ang tinguha sa Dios nga kitang tanan molahutay niining lumba sa kinabuhi. Amen. Ikatulo. No? Nining lumbas kinabuhi nga gitagana sa Ginoo kanato, gitagaan kitag usa ka ministeryo aron no pagmatuod sa grasya sa Dios. Gitagaan tag buluhaton sa Ginoo. Ang atong lumbas kinabuhi dili lang kay lumba-lumba lang dagan-dagan lang kundi naay katuyuan ang Ginoo sa atong kinabuhi.
Busa mingon si Apostol Pablo. No? Kay tungod sa grasya sa Dios, dili kani Ephesians, kanang Acts 20. The ministry which I received from the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Ingon siya, dili ko iksapayan. Matapos ko lamang ang lumba, no, ang kaning buluhaton nga gihatag sa Ginoo kanako. Unsang buluhaton? Pagpamatuod, no, sa grasya sa Dios. Muni gid ang gikuptan ni Apostol Pablo. Bisan asa sa panulong, unsang gibuhat, gimantala niya kung unsa ang nahitabo kaniya. Gikan sa usa ka maglulutos nganto nga nahimo siyang tigdalagyod sa mensahe sa grasya sa Dios. Kaya naman, nasinati manggod niya ang grasya sa Ginoo. Amen? Grasya manggid sa Ginoo. Siya nga maglulutos, siya pagid ang gipili sa Ginoo. Nasinati niya ang grasya sa Dios. Busa ang gingon niya nga gitagaan sa kasugo kanang buluhaton sa Ginoo, pagmantala sa grasya sa Dios. Pagpamatuod sa grasya sa Dios sa tanang tao. Muni iya ang gikuptan. Nga muni sa dagan sa lumbas sing kinabuhi, muni iya ang imantala. Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto sa 9. Mao kani ang kanibitang pinakauna, kanibitang priority ni Apostol Pablo, mao ang pagmantala sa grasya sa Dios pinaagi kang Kristo. Kung ato ning basahon, no, Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto sa 9, kahit tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Kristo, kini gasa gikan sa Dios og dili pinasikan sa inyong binuhatan, busa wala gayoy makapasigarbo. Kay numdum ko gatong niaging Sabado, niagto mi dito sa Akmak. Na nagtipok dito. Mura gid mong linya. Si pastora magimo-open na. Pwede ba mi nga mga ilag gamay ngay gayon sa no, mga 5 minutes lang para among mantala kaninyo ang mensahe sa krus ni Kristo. Unsa man ang mensahe sa krus ni Kristo? Gugma o grasya. Maoro gid na. Munang bisan asa mi padulong, dili mi magmantala mi dito sa pulong sa Ginoo, dili gid mi magdala og relihiyon. Kaya nga naman, dili man relihiyon ang gipakamatyan ni Kristo. Kung dili ang gipakamatyan ni Kristo aron ikaw ug ako aron kitang tanan mapasiguli ngadto sa Ginoo, relasyon. Amen. Ako may estudyante kada udto 12:30 mulapas gamay pag humagpaniud to magtipok mi dito doon sa kong lamisa magisgot ra gid mi. No? Nagkalain-lain. Ang kalain-lain mi nga reliyon. Apan usara among tumong maoro gid ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Wala ko gaingon nila nga balhin mo asa mo padulong unsay buhaton. Apan magisgot lang taon sa ang pulong sa Ginoo. Dahil na usa dahil na ako kay estudyante mingon din siya dito na sir naglibog ko asa ko padulong. Kay kuan man kanang lain ang reliyon sa mama, lain ang reliyon sa papa. Wala sa kabalong asa sa padulong. Dahil nag-ingon kaniya sa katong sa kuan nga kami sa mga kay kanang kuan man kanang nasa di lang ko magbensyon sa nga pundok. So, kami sa mga magkakan kanang kay kapila na siya kasimba dito. Kano saan naman ka magpabautismo? No? Then ang iyara yung kabiklan kay dito na daw maluwas. Dili na mo sa inyong ginauna, no? Lain ni siya nga grupo. Ito, gayon sila na, gayon ko ba? Gayon sila na. Oh, pero ikaw unsa man yung pagtuo? Dili man good. Kuan, dili man good ang reliyon mo kaluwas. Sakto ka. Gayon day ko niya. Iampo na sa Ginoo, no? Ayaw lang sa dali kay dali na siya mga kauban ba. So, unsa di ang mensahe ni Kristo? Ang mensahe ra gid sa krus ni Kristo ug unsa ra gid ang gusto imantala no sa Ginoo sa ato mga kinabuhi nga mao ang grasya sa Dios ug iyang gugma. Amen.
mo ni atong dadon ngadto sa uban. Nga sa atong dagan sa lumbas kinabuhi, natay tumong. Natay buluhaton. Kung magdagan-dagan lang ta, no? Pag ito kag children's park, magdagan-jogging-jogging lang ka, no? Tuyok-tuyok lang ka dira, no? Walay paingnan. Tuyok-tuyok lang. Unsa man imong tumong? Unsa may purpose nimo nganong kadagan ka? Kuan lang, exercise. O kanus aman kutob na imong kanang exercise dia. No? Moabot ang panahon, mundang ra ka. Kaya naman, wala kagabalo ang rason sa imong pagdagan. Ug sama ra pod sa atong lumba sa dagan sa kinabuhi, unsaon nato aron kita makalahutay? Dapat nasayod kita kung unsa ang atong tumong nganong gadagan ta. Unsa man na akong tumong nganong nangalagad ko sa Ginoo? Unsa man akong tumong nganong nagsimba ko? No, ang tumong niya na aron pod nga imantala nimo ngadto sa uban kung unsa ang imong nakaplagan. Amen. Kung dili bitaw ta, kung dili nimo sa atong ahuna nga ang atong tumong ra gyud nganong na ako sa simbahan, dili ra man kutob dili apan ngadto sa uban mahimong ako mahayong panaignan ngadto kanila. Kung dili nimo atong dagan sa lumbas kinabuhi, dili ta magbantay sa atong pagdagan. Kung walay tumong ang atong pagsunod diha sa Ginoo, dili ta makabantay sa atong pagdagan sa lumbas kinabuhi. Kung nay mang-invite nato dito, okay. Kung nay mang-invite nato diri, okay, agto ra kita. Kaya naman wala ta gabantay sa atong kinabuhi. Kaya naman wa man ta kabalo sa unsa atong tumong. Apan kung may sayra nato nga atong tumong, mao kani ang pagmantala sa grasya sa Dios ngadto sa uban, atong bantayan ang atong mga kinabuhi. Amen. Mao kani ang gihatag sa Ginoo kanato. Kani nga buluhaton dili na inimbento sa tao. Apan kini gihatag sa Ginoo nga ri kanato. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 to 19. Sa Apostol Pablo gyapon gingon. Sa gingon niya diri. Si bisan kinsa nga naa kang Kristo bag-o na. Amen. Kinsa may naa kang Kristo? So, bag-o na tatanan. So, take note ha, muni ang sinugdanan. Kita anak ang Kristo, gibag-o na ta sa Ginoo. Amen. Gibag-o na ta sa Ginoo. Wala na ang iyang daan nga pagkatao, kay bag-o na siya. Amen. Bag-o na ta. Wala na ang daan na to nga kita. Mas smile po mo bangin nga. Naapa man, nagpahipik pa man. Pero kayo ang Ginoo nga wala na. Amen? Nag-ingon ang Ginoo nga wala na. Muna itong barugan. Wala na, igsoon. No? Ang Diyos, mao nagbuhat ni ini. Siya ang nagpasikuli ka na to, ngadto kaniya, pinaagi kang Kristo. Now take note, o gitagaan niya kami og buluhaton. Pagbalita, nga gipasikuli na niya ang mga tao ngadto kaniya. Natay buluhaton. Wala ka gibag-o sa Ginoo kay para lang for the sake lang na mabag-o ka kay na nakasimbahan. No, gibag-o ka sa Ginoo, gihimo kanyang bag-o nga binuhat kay gitagaan kaniya bag-o nga buluhaton. O kani nga buluhaton mao ang pagbalita. Oh, maayo ta ani. Pagbalita. Maayo ta ni. Bibi mayo. No? Pero ang atong ibalita karon igsuon, mao kani. Nga dipasikuli na niya ang mga tao ngadto kaniya. Muni ang buluhaton nga gihatag sa Ginoo kanato. So sa dagan sa lumbas kinabuhi, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, muni atong batunan nga naatay buluhaton o atong buluhaton ibalita ngadto sa uban nga gipasikuli na siya ngadto sa Ginoo. Amen. Kaya bitaw ka ng musakay, kaya bitaw wala kay Ginoo na nga padulungan, bagdoy-bagdoy lang. No? Wala po. Liko-liko na ginimong dalan.
Kung asa ka dagon sa hangin, kung asa ka dagon sa balod, dito kita padulong. Apan kung naatay, no, kanabitang direksyon, naatay, nakagitay purpose, no? Bisan pag unsa ka kusog ang hangin, bisan unsa pang bagpalod sa kinabuhi, kabalog yung kaasa ka padulong. Kung sa igsoon, no? Moni ang atong buluhaton. Naatay buluhaton. No? Kitang tanan, pinayalan sa maayong balita nga naa kang Kristo. Amen. Biyalan ta tanan. So, unsa man imong buhaton sa gipiyal sa Ginoo kanimo? Amen? Ang pangutana, no? Dili sa kinsa ang gipiyal, kundi ang pangutana, kinsa ang gipiyalan. O ang gipiyalan, mao ka na ikaw. Gipiyalan ka sa maayong balita, sa grasya sa Dios, sa gugma sa Dios. Ug unsay imong buhaton niini? Ang sugo sa tuwa sa Ginoo, ibalita ngadto sa uban. Amen? Muna itong bulaton. Hello? Muna itong bulaton igsoon. No? Nanata, gusto na ta. Pila na lang kabulan, mahumana ang tuig. No? Sunod bulan, Berna. No? Naa ba kay nabalitaan? Amen. Dili ni panahon nga kung dili kita kutob. Kinahanglan kita manggawas. Kinahanglan dili ta magpabilin sa treadmill kung dili mo gawas ta. Salamat sa Ginoo, nagstorya ni Kuya Tami dito ganyan, agto siya dito sa kang Yenyes. Na niya nakita dito nga guard ni Yenyes. Iya, nasiran. Dili man importante nga imo ng padawaton, dili importante nga dadun nimo diri sa simbahan. Ang importante imong nastoryahan. Amen. Ang importante imong nabalitaan sa gugma sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo. Nagsangyaw mi diha sa akmak, wala man nagingon nga dawaton ba nimo si Ginoong Hesus? Wala. Amo lang gipahibalo kanila, mao kani ang mensahe sa krus ni Kristo, gigugma kaniya. Mao kaning mensahe sa krus ni Kristo, ang grasya sa Dios iyang gihatag nga kanato pinagang Kristo. Ana lang busa igsuon ibalita. Amen. Nganuman, Mateo 28, 19-20. Matag magtotoo, gitagaan kita og kanibitang sugo sa Ginoo, buluhaton sa Ginoo, no? Pagpamatuod sa grasya sa Dios. Basahan na to, Mateo 28, 19-20. Busa! Adtuin ninyo mga katawan sa tanang dapit, o himuan ninyo silang akong mga tinunan. Bautismoin sila sa ngalan, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumi nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nagsaad ang Ginoo makikauban sa nimo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Apan naay attach. Kamo sa makikauban kanimo kung ikaw mo adto ngadto sa mga katawhan aron pagbalita kanila sa grasya sa Ginoo. Wa man nag-ingon ang Ginoo nga ako makikauban kanimo sa imong pagbagdoy-bagdoy ning kalibutan. Wala ningon ang Ginoo niya na. Apan ingon siya, panglakaw kamo, isangyaw ninyo, tudluin ninyo, bautismohin sila, no? Ibalita lang yun ninyo kung unsa inyong nakita, unsa inyong nadunggan, unsa inyong nasinitian. Ug mingon ng Ginoo, ako mangikauban kanimo. Amen. Matag usa ka nato, mao kani ang atong tawag. Dili ni buluhaton sa ni pastor ug ni pastora. Dili ni buluhaton sa mga church worker. Kundi buluhaton ni nato tanan. Amen. Makalahutay lang ta sa dagan sa lumba sa kinabuhi kung nasayod kita sa rason ngano kita nagadagan.
Ug atong pagdagan mao ra gyud atong isangyaw, atong ibalita ang grasya sa Dios ngadto kanila. Ang problema, maguna na ito una-una. Unsa man ako isangyaw nila, di mo ko kabalo. Di mo ko kabalo mo storya. Magkanga gani ko kanang pipila lang kauban na simbahan ng akong katubang. Di ba? Usay magduwa-duwa pa tadig MC, usay magduwa-duwa pa tadig og kanang magwali kay wa ta kabalo sa ating istorya. Pero nakainom doon ko sa una, mga batanon kami, kang Pastor Torres, sakay mi atong multicab nga blue, nakasakay mo ato, no? Multicab nga blue, dugay na ito. So, nga dalagang ulitaw mami. Sakay niya ito, igrupo mi tagtulog, tagduha. Dayon, padulong na nila, Barinaot, Santa Filomena, dito. Pagabot niya sa crossing sa Barinaot, kamo ang grupo, tulog ka po. Itagak namin niya diya. Sangyaw mo diya. Wala ni verse. Wala ni verse. John 3:16 lang siguro, mura. Agto namin dito. Tulot-tulot pa mi. Bahin-bahin din. Sige, ako ang mag-ayo ha. Dayon, ikaw din ang mag-share. Dayon, isa din ang mag-ampo. Bahin-bahin. Pero unsa ko na mong kabangkagan, wala kimi. Basta kay, sugod ko ni Pastor, agto mi dito. Pero naami na learn dito. O dito na muna sa ira, no nga, ang Ginoo dili mo pili og tawo. Gamiton nga niya kami nga walay naibal-an atong mga gayuna. Ha? Naay nakabig ato. No? Isa ka pamilya da sa Barinaot katong batching plant, di ba? May batching plant dira. No? Nakabig dito sila. Nakaagi mi sa kanana mga kuan, pero mo man ang sugo sa Ginoo nga ri kanato. Ang matag usa ka ri kanato. Pero unsa ang pinaka-importante? Ang pinakadako nga testimonya dili man ang atong mga kusog. Kay unta ba nga maestro mo ka man ang okay ra sa imo kay anad na kang storya. Dili ba gyapon. May man ang maestro kay libro naman akong gibasihan. Way mo question na. No? Ako may maestro, estudyante na ko na akong istoryahan. Unsa man ko nilang tanaw kung kuan? No? Gayama-yama ako dito. Ano na gyapon? Pero, no? Dili ang pinakadako nga testimonya, dili kung unsa ang imong kusog, kung kinsa ka, kung unsa imong kabangkaagan. Kung dili, ang imong pinakadako nga testimonya, mao ang, no? Ang grasya sa Dios nga nagapamuhat sa imong kinabuhi. Amen? Ang imong pinakadako nga testimonya, ang imong kinabuhi. Muna imong testimonya. Maayo man, mamati tayo ng mga testimonya bitaw sa, kaya bitaw maminaw, bitaw tag mga conference, grabe ang gibuhat si Ginoo sa kinabuhi. Na sinati niya, na-experience niya, unsa ka maayo ang Ginoo. Ang uban gani, nakadungog sila sa tingog sa Ginoo. Makaimunta nga, samba ka nga Apostol Pablo, no, grabe ang testimonya, nadunggan niya ang tingog sa Ginoo. Grabe ang experience, nabuta siya sa tulok adlaw, nakita siya. Grabe ang experience niya. Munang, naimog siya nga, ma-epektibo, nga magwawali, dili soon. Nganong nahimong epektibo nga magwawali, si Apostol Pablo? Nganong daghang mga simbahan, ang natukod, sa iyang kinabuhi. Dili tungod sa unsa iyang mga kasinatian, kun dili tungod sa grasya sa Dios iyang kinabuhi. Mupod ni ang atong dadon sa atong kanabitong pagdagan sa lumbas kinabuhi, pagsunong sa sugo sa Ginoo sa atong kinabuhi, atong dadon ang grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muni ang atong pinakadako nga testimonya. Amen. Mundang nako. Sama kang Pablo, magpuyo kita nga tinugyan. Nanugyan sa atong mga kinabuhi. No? Tugyan na to mga kinabuhi ngadto sa Ginoo. No? Mudagan niya matinudanon. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo, sa atong pagsunod kaniya, mudagan kita nga matinudanon. No?
Matinud-an ang tada sa Ginoo. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga problema, taliwala sa mga kalisdanan, maingon kita sa Ginoo, musunod ko da kanimo Ginoo. Amen. Naipanahon bitaw nga luya kapoy gid kayong kapoy may kayong Ginoo, murag bugtas man kay kinabuhi karon. Apan, no, dili Ginoo. Kung mahimo pa na akong goyoron ang akong kagalingon padulong sa simbahan akong buhaton. Amen? Nay mga panahon nga kapoy, nay panahon nga lisod, nay panahon nga laay ang pagpalagad sa Ginoo. Apan kung mahimo goyoray mong kagalingon padulong sa simbahan, goyoray suon. Mahimo tang matinud-anon sa pagpalagad sa Ginoo. No? O mo pamatuod sa mga nga maisugod aron no sa finish line. Pag-abot nato dito sa finish line, atong madungog si Jesus nga moingon ka nato. Muni ang atong kuptan. Maingon dahil si Ginoo, si Jesus ka nato. Ngadto sa utlanan. Next slide. Maayong pagkabuhat, maayo ug kasaligan nga sulugoon. Ikaw nagmatinumanon sa pipila ka butang. Himuon ko ikaw nga pangulo sa daghan nga mga butang. Sumulod ka sa kalipay sa inyong Ginoo. Muni atong lantawon, muni di at na focus. Nganto sa katapusan, sa utlanan, nining lumbas kinabuhi, niingon, ang mutagbo bitaw nato, dili man sa San Pedro. Ang mutagbo ka nato sa diyang matapos nato ning lumbas kinabuhi dili San Pedro, kung dili si Jesus mismo. Amen. Miingon siya nato, gitaw, gingon niya, no? Maayong pagkabuhat. Gingon dito, maayo ug kasaligan nga sulugoon. Nagmatinumanon ka sa pipila, busa himuon ko ikaw pangulo sa daghang mga butang. Then maingon ang Ginoo nga rikan nimo. No? Sumunod ka sa kalipay sa Diyos. Mura man ang importante, son. Dili kalimutan na. No? Dili man mo lungtad. Apan ang importante sa pagtapos sa dagan sa atong lumbas kinabuhi, maingon ang Ginoo nga rikan nato, maayong pagkabuhat. Maayo ug buutan nga sulgoon. Muni ang ginalantaw sa mga magtotoo sa dihan sila naglahutay sa kalisdanan, naglahutay sa mga panglutos, naglahutay sa kalisod sa kinabuhi. Unsa na lang gikuptan, mao kani ang ilang gikuptan, ang paglaom nga naa kang Kristo. Busa dagan. Di ta magpabilin sa treadmill. Dagano nato ang tinuod nga lumba sa kinabuhi. O ang tinuod nga lumba sa kinabuhi naadikto sa gawas. Ang tinuod nga lumba sa kinabuhi naadikto kung asa ka ipahimutang sa Ginoo. Sa imong panimalay, sa imong trabahoan, o kung asa ka gipahimutang, mo ka na ang tinuod nga lumba sa kinabuhi. Dagan nga malahutayon, dagan nga matinud-anon. Ug sa imong pagdagan, buhata ang pagpamatuod sa grasya sa Dios sa tanang taong nakapalibot kanimo. Ang importante, ang Dios nagasaad kanimo. Ako makikauban kanimo hangtod sa katapusan sa panahon. Ang gusto sa Ginoo nakitang tanan mulahutay sa lumba sa kinabuhi ang gitagana nga sa Ginoo kanato. Amen. Manindog ta mga igsoon. Ang atong kuptan naman gyud ang pagkamatinud-anon sa Ginoo. So as we respond no sa pulong sa Ginoo atong awiton ang matinud-anon ka. So kadpa sa sinugdanan sa atong mga kinabuhi, matinud-anon ang Ginoo nga nagatawag kani kanato. Busa dagan nga malawtayon sa lumba sa kinabuhi nga kitagana sa Ginoo kanimo. Salamat Ginoo. Dili nga kabuntagon sa imong mensahe nga rikanamo. Tabangi kami Ginoo sa pagdagan sa lumba sa kinabuhi Ginoo. Na magmalaw tayo.
Among kuptan lamang Ginoo ang imong pagkamatinud-anon. Ikaw nagasaad Ginoo, nga ikaw makikauban ka namo hangtod sa katapusan sa panahon. Sugad pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinud-anon. Panahon na kami masakit sa dalan mo, tungkol mo, mga pagkayot ko sa marasaan mo. sukat pa sa sinugdanan, sukat pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinud-anon. Sa panahon nga kami masakit sa ngalan mo. Yes, Lord. Matinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, ikutan ko. Sugat pa kaibigan ko, Ang paglaon ko, ikaw lamang, Jesus. Sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, wala ka na usap, sugat pa kanilang ko. Ang paglaon mo, ikaw lamang, Jesus. Sa mga pulong mo, wala ka mausap. Ang paglaon mo, ang paglaon ko. Yes, Lord. Matinud-anon ka. Yes, Lord. Matinud-anon ka. Matinud-anon. Atong ideklara, matinud-anon ang atong Diyos. Yes, Lord. Salamat sa iyong pagkamatay. Matinud-anon. Yes, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamatinud-anon sa mo matag-sa-tag sa kinabuhi, Ginoo. O niligdagan sa lumbas kinabuhi, Ginoo, na imong gitagana para kanamo, Ginoo. Tabangi kami, Ginoo, nga mudagan nining lumbas kinabuhi, Ginoo, nga magmalaw tayo. Lord, niligdagan sa lumbas kinabuhi, wala ikaw nagasaad, Ginoo, nga ang among kinabuhi mahimong haruhay, Ginoo. Apan ang imong saad, Ginoo, nga ikaw makikauban nga rin kanawa. Kana nga saad, Ginoo, igo na, Ginoo, alang kanamo, Ginoo, sa pagdagan ni ining lumbas kinabuhi.
Kay nasayad kami, Ginoo, na ikaw nakikauban. Dili kay ikaw mabiya ni mo talikod diri kanamo. Ikaw magahatag sa kusog nga among gikinahanglan. Ang imong grasya, Ginoo, Lord, nagalukop sa among mga kinabuhi. Na kung asa puto ang among kusog, ang imong grasya kanunay nga nagahatag diri kanamo sa among gikinahanglan. Naghalinlain, Ginoo, ang lumba sa kinabuhi nga among gidaganan. Busa niini nga kabuntagon, Ginoo. Ang matagusangan niya karon, Ginoo. Among itugyan ang among mga kinabuhi diya kanimo. Niningdagan sa lumba sa kinabuhi, Ginoo. Among itugyan ang among mga kinabuhi da kanimo. Sa among pagsunod da kanimo, Jesus, nga ikaw nagatawag kanamo sa pagsunod da kanimo. Lord, among dumilian ang among mga kaugalingon. Among itugyan ang among mga kinabuhi da kanimo. Naniningdagan sa lumba sa kinabuhi, Ginoo. Wala kami nagasalig sa among kaugalingon nga kusog. Wala kami nagadagan, Ginoo, sa among kaugalingon. Apan kani among daganon, Ginoo. Pinaagi sa kusog nga imong ihatag nga rin kanamo, Ginoo. Hallelujah. O salamat, Ginoo, nga daganon kami, kami magadagan kami, Ginoo, nga magbalaw tayo ni ining lumba sa kinabuhi, Ginoo. Pinaagi, Ginoo, sa imong pagkamatinud-anon sa among mga kinabuhi. Nga mahimo kaming magmatinud-anon diha kanimo. Tungod kay nahimo kang matinud-anon nga ri kanamo, Ginoo. Dili kami magalantaw, Ginoo, sa mga babag, sa mga problema, sa mga pagsulay, Ginoo. Apan among pagalantawon, Ginoo, ang anaa ngadto sa utlanan nga mao ikaw, Jesus. Ikaw nagahulat nga rin kanamo, Ginoo. Og naa sa imong mga kamot, Ginoo, ang ganti nga imong giandam nga rin kanamo. Nakaganon namo kini nga lumbas kinabuhi, Ginoo. Pinaagi sa paglaom diha kanimo, Ginoo. Among paglaom ikaw, Jesus. Ug sa pagdaga namo nining lumba sa kinabuhi, Ginoo, among buhaton, Ginoo, ang buhaton nga imong gisanong nga rin kanamo, Ginoo. Nga mao ang pagbalita, Ginoo, sa grasya sa Dios nga naa kang Kristo Jesus. Ngadto sa tanang taong nakapalibot nga rin kanamo, Ginoo. Magadagan kami sa lumbas kinabuhi, Ginoo. Nga ang among tumong, Ginoo, nga ang tanang taong nakapalibot ka namo, Ginoo, masinatian nila ang grasya sa Dios. Pinaagi, Ginoo, sa among mga kinabuhi. Ginoo, nini nga kabuntagon, ikaw ang among tugyanan niining tanan. Ang among mga kinabuhi, imo man. Hallelujah. Nini nga kabuntagon, maghimot ang bagong pakigsaad sa Ginoo. Kung gusto ka na mulahutay nining lumba sa kinabuhi nga gitagana sa Ginoo para kanimo, maghimo kang bagong pakigsaad sa Ginoo. Palayon ta sa pagduko sa atong mga ulo, pagpiyong sa atong mga mata, kung ang imong tinguha
nalahutayon kining lumba sa kinabuhi nga gitagana sa Ginoo sa imong kinabuhi. Walay nakakita kanimo, ang mata gusa nimo kay sunan, nagaduko sa iyang ulo, nagapiyong sa iyang mata. Ug himo ha kini nga personal nimo pakigsaad sa Ginoo. Ginoo, gusto ko malahutay imigdagan sa lumba sa kinabuhi. Kung mo ka na imong pag-ampo, ituyod ang imong kamot ngadto sa Ginoo. Pagbuhat og bagong pakigsaad diha sa Ginoo. Diya sa imong gitindugan, samtang nagataas ka sa imong kamot, paghimog pakigsaad diya sa Ginoo. Ginoo, niningdagan sa lumba sa kinabuhi, nga ako nang nasugdan pagdagan, Ginoo. Gusto ko, Ginoo, nga magalahutay ako niningdagan sa lumba sa kinabuhi, ngadto sa utlanan, Ginoo. Mahimo akong bagong pakigsaad kanimo, Ginoo, nga buhaton ko ang tanan kutob sa akong mahimo, Ginoo. Nga magdagan ko, Ginoo, nga magmatinod-anon diha kanimo, Ginoo. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga kalisdanan, taliwala, Ginoo, sa babag na ibutang sa kaaway. Ako mudagan, Ginoo, na magbalaw tayo. Kung salamat, Ginoo, ikaw maghatag ka na ako sa kusog. Kung asa kutob ang akong kusog, Ginoo, ang imong grasya, Ginoo, igo, Ginoo, na magatabang ka na ko. Salamat, Ginoo. No, moabot ako sa utlanan tungod kay ikaw matinud-anon sa akong kinabuhi. Dili pinaagi sa akong kaguling pagkusog, kaya nga akong kusog dahil kinutuban. Kapag pinaagi, Ginoo, sa imong grasya, na abundansya nga imong gabubo sa akong kinabuhi. Salamat, Ginoo. Ngadto sa katapusan, ngadto sa utlanan, ako kang manungdan, maayong pagkabuhat, maayo o bulutan na sulugoon. Sumulod ka sa kalipay sa imong Diyos. Ginoo, nini nga kabuntagon sa matag usa, Ginoo, nga nagbuhat og bagong pakigsaad diha kanimo. Salamat, Ginoo, ikaw ang magasilyo niini. Sa ngalan ni Jesus. O karon ang gugma sa amahan, ang pakigdait sa Espiritu Santo, o ang grasya nga naa kang Kristo Jesus, padayon makikauban ka na to, kitang tanan, na magadagan sa lumba sa kinabuhi, na magmatinud-anon diha sa atong Ginoo. Kaniya lamang iulit nato ang tanang pagpasinungog, mga pagpasalamat, kay siya lamang ang ngayan ang tapos nining tanan. Sa ngalan ni Jesus. Huwag ang tanan, magasinggit o Amen! Paayong punta.